Aron matabangan ang panginabuhian sa mga tricycle drivers ug maingus ganusab ang information drive batok sa COVID-19. CSW or CWSD Lapu-Lapu ug DRRMO mulusad og Cash for Work program alang sa tricycle drivers. Siluan Merondina sa report. Niadtong Sabado, 17 ka mga COVID patients sa isolation facility sa Lapu-Lapu City ang na-discharge o gideklarar na nga virus-free. 7 kanila gikan sa Barangay Buaya, 6 ang taga-Barangay Pusok, 1 taga-Seaside Barangay Ibo, 1 ang sa Mactan proper, 1 gikan sa Ibabaw Barangay Agos, ug 1 taga-La Aldea Timpolok Barangay Babag. Apan sa nakalabayng weekend, 17 usab ka mga bag-ong konfirmadong kaso sa COVID-19 ang nadugang sa talaan sa Lapu-Lapu City. Subay ni ini, gihingusgan karon sa crisis manager ang info drive batok COVID-19 pinaagi sa mga tarpaulin nga gipangbitay sa nagkadiyang dapit sa dakbayan. Natural na sa pandemic nga taas kayo ang misinformation. So ang atong gibuhat karon atong panghingusgan ang atong kampanya pinaagi sa magpakatap tagdaghan kay tarpaulin sa entero syudad apit sa mga isla. Naumulusab ang planong kuhaon ang serbisyo sa mga tricycle drivers nga murikurida sa matag barangay. Pinaagi sa Cash for Work program sa CSWD, hayan maabagan usab ang panginabuhian sa mga tricycle drivers. Sa inisyal nga plano, 83 ka mga tricycle drivers ang target sa CSWD nga makapahimo sa naasong programa. Ang mga tricycle driver, no, mag suroy-suroy sa entero barangay, ilang barangay, bayaran sila. Nya ang kuan suroy-suroy na nay trumpa. Atong pilion katong mga tricycle nga nanay mga speakers daan, sound system or sana murag ka ng speakers daan or baffles daan sa ilang mga tricycle kay para ang atong info drive ba kay sila magoy makasud sa mga barangay nga gagmay og mga daan. We were thinking sa usa ka barangay na tay i-hire nga mga tricycles, mga 3 to 4 tricycles nga magtuyok-tuyok. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda.